hilin eh. Alis, tala ko sa bahay. Ako nagilis, kaya ang tugikan kong galaag dito ilanay itang biyabas. Asang lampasan yung likuran kayo kasi kaya nanig banakon. Sila mo kalakaw na may labong. Labong butan din ko. Sikap ko itong naoperahan ko, pila ka buwan. Ubos ng isang bahay, wala doon ni malampas eh. Last na yung lampasan, katong lampasan ni Kuan. May undo eh. Undo. Araw ng mga luga, ang lampasan karon, hinahinay. Yung mga napag-aksyon na kawanin, may kalang sa kapungan ng buliin. Kasi sa tagbalakundaan eh. Ang ganyan ka lang kapag pinunod mo. Ano pa tagdahon. Hindi na hiharitan ko dito sa kuan. Saan ko ito sa liga lagi. Pura na bahay. Ang labong nga dani. Ito na sa kamuhan. Ano sa likod? Banak yun na ano? Relax po ko ganyan hagin akong may kaligat dito sa mga amiga mga nopsot ni kakao kaya nakaw naman lagi po siya ay napag ko dami napag ko sa bahay lampas hindi naman sigtinog. Baka teka aduh. Hangat pod. Unang gubang kay kibo na. Ano? Gila. Gila mo diyan na. Gila. Pero na. Gila na ba? Pero ang toko na kasi hindi kabilang. Na ilang yun. Ang ilang balawa dito isla. Yan, nakita kita. Kita ko ng karagat katanya ito ng milyon. Ina pa yung mga bot katanya at kita punta lang. Ito na diyan. Nangguro dyan pa. Ito katanya at ito sa ilang. Ito, ang pinakanda ng ministro. Hindi, nabot na ito sa katuloy. Ito ilang balao na ilahin, guys, sila. Pero katumaban, sila na ba? Kaya sila, wala naman nanuha kayo. Wala naman sa kaya nanuha. Nato na, huwag sa pinagin yung nanuha. Ay!
Tubay ka dito kay. Oh, na ayun sige na, dito dito. Doon. Kaya ko ni kasakat langit. Sabi ko dito lang yung batanan. Lagi lang pong gusto. Basta tayo lamang sa maaman. Kasi na dito. Kahapon. Nagduban kay siga na. Iridi na niyo na uwan. Muna mapugsan. May gagbay na yung kan hinihinay lampas. Nah, kalusingat ko na. Hanagi dubandaan, nag-uban hang hagbas-hagbas kay ang matamlan ni uwan. Kaya mo na mag-aksyon ng kauwan mo na ang ginawa ng dubdub. Hinahinay, ug panubdub sa man lampasan, gagbay-gagbay kog lampas ang ana magdubdub ug mamatay na mao na siya na nagdubduban. Basta ni kuan kanan pagsagman ni ug makari di ko umuwan. Mo nila lingaw. Pala jo stay si tatay na tus nung aloy grabe kuan banha kadyo. Kadyo baba. Pala ko dugdug na dengan kon siguro sila magsaba. Pang to pa. Pagbahar pa sa tugduban na sunod. A few moments later. Ako pwedeng puli na amday ning gawas mo dahil kagaya. Gabi na tay. Gabi na. Gabi na. Asa mga magdutang gabi na? Init kadto lagi sulod. Sabot kaya dinubdub dali na hinaling. Ha? Na hinaling. Aling? Hinaling dali abos ang aling sa buwak. Malanghoy, makalipay ako ng kay kuan, dagko na. Magdani da plis kasada. Umang na punasan ng kamuti kay nga tamnan lagi man ni. Asa man ka? Hako to kahoy. Hako to sa kahoy kay musiga din nga wa basa man. Ha? Pilihan ang naga na. Kuros panda oh, kuros panda jud. Panda. Guwad na imong tay kadugan. Kagayan ka kadugo. Panda. Ada ibang das na rito gibuhat. Magatang na si Dana, patugtog ra ba? Asli muel maghakot ng kahoy. Di mo na kaigo yung kahoy doy. Di na kaigo. Di kaigo ng kahosas para kasal. Na, hapit na maligsan. Awara?
Bigsan si kagarugasan. Makasadog ka. Balik si. Namo kayo bang motor nga di mo sirbato? Pataka lang magkuhan, bulhot-bulhot ra. Di mo sirbato eh. Buwa din ng tayo na iro ah. Wala ka rin po ako nakabantay. Hapit na hindi mahinong gumay. Nagilo-ilo green ha? Seres? Ani, agi-ag seres po hon. Ito, kandihay. Kandihay? Oo. Gikan og Alicia? O, gika kayo siya nga ito, hana. Nagdito. Lapot manangad to. Sige na diha. Lai po na diha, oo. Kanilang lugar, karugasan na lugar, mahay mo na yung kuan. Dugdughan ng manggibay. Nagba sa Kandihay sentro? Oo, mulibot nga to, kandihay. Ha? Nga makatindahan dan eh? Di ba man eh? Kung ano lagi ko yung money? Maura to, mangita pa ko. Dapat kaparing kaksaning koan. Nagsagol-sagol naman eh. Sinumbagay na. Ni Carla, ni Blanghoy, ni Kamuti. Pero man. Napay mani. Uy kay ibabaw raman. Ilama ni silungan og mani. Ang ilawom kayo man. Silungan ni na. Nagamuti kayo sa Parang Kamuti anang kakasunog ma. nagamuti ya, mungino sa bunot. Oh. Di nagamuti nga. Mo man na unuron man na pero paano naman dugay wa nang unod kay sigan magutan. Sigan magpangganas. Tuga pa na panggansi. Apdusan mong kuno. Basta nga kuwaga na. Oo. Nabi isa iro. Para yung kahoy dito na maigo. Ako nga. Hapit na ba? Di gini kamot sa 20 na. Di ba? Lagi, papagka na po ng usab. Mga motor. Itoy! Patay dyan ito ulo son. Lagazad! Lagazad! Kamot na magpagin. Ihuli na sa iza. O magpasagdan naman na. Kasi di balibag na ba nato? La! Iruan na. La! Ni motor! Jug kang ituda ka! Buwa doon na yung mangigit. Adi nagkakuan nga. Uli! Uli na uli! Kalimos panda. Panda! Uli panda! Kasi ko na nila nagkuan. Uli! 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 Ano buwit yun eh. Oh, uli! Laka uli! Kaya makasaad ka kanugasan. Pagkisan ulit ka.